makakita sa dahon nga layak atong amigo nagtinga dili na siyang makimutang masakit iyang dughan kay dugan na diyang gimakirap pam pam rap pam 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 rap pam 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 dako iyang singi abot sa talunggan rap pam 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 rap pam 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 lami ang natural gikan signal iyahan ingon sila krisis di na tinuod ang tinod ana isa pag nakabuntod lingi-lingi sa wala lingi-lingi sa tuo abang silang gamay dayon na nagtutulo rapapam pam pam rapapam pam pam dako iyang singi abot sa dalunggan rapapam pam pam rapapam pam pam lami ang natural gikan signakiyaan nganong kitatan matang atong maamahan ipatubok ang tanom para sa atong amtanan pero inyong gibahan inyong gibawalan ka inyong gikuahong bato magkautan rapapam pam pam rapapam pam pam dako iyan singiabot sa dalunggan rapapam pam pam rapapam pam pam lamig natural gikan skinaiyahan nganong kita hakman sa atong amahan ipatubok ang tanong para sa atong amtanan pero inyong gipagan inyong gipawalan kay inyong gikuahon bato ang mekutan rapapam pam pam rapapam pam pam dako iyang singiabot sa dalungan rapapam pam pam rapapam pam pam lami ang natural gikan skinaiyahan rapapam pam pam rapapam pam pam dako iyang singiabot sa dalungan rapapam pam pam rapapam pam lamig ang natural gikan skinaiyahan yo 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 yo